adlaw. Sugdan na karong adlaw Agosto 28 ang kapin 8 ka oras nga power interruption sa mga panimalay o patigayon nga anaaduol sa ginatukod nga maa magtuod flyover sa Davao City. Magsugod kini alas 10 sa gabi ug mulungtad hangtod alas 6 sa buntag sa adlaw nga Biyernes, Agosto 29 ning tuiga. Pagpaklaro sa power company, kinahanglan sumala pang temporaryong putlon ang koneksyon sa kuryente sa lugar alang nasabsak kaluwasan sa mga trabahante. Kinsa nagapahigayon og pole relocation sa mga nabiling poste sa kuryente nga maapektuhan sa ginatukod nga flyover sa lugar. Sa karon nakigkoordina na ang Department of Public Works and Highways kung DPWH Region 11 sa maong power company aron nga mapadali ang relocation sa mga poste. Kana pinaagisab sa pagprepara sa site kung asa kini ibalhin. On Thursday, Davao Light has announced that there will be a power interruption, and then we are preparing also the site for them to relocate the poles come Thursday. Nakita na ang usa sa upat ka mga mananagat nga gikatahong na missing sa kadagatan sa Davao Gulf sukad pa niadtong miaging simana. Luwas na sa peligro ang 63 anyos nga si Nelson Susa kinsa nakitaan sa usa ka mananagat sa barangay Kaburan, Jose Abad Santos sa Davao Occidental niadtong Agosto 26 ning tuiga. Gidala sabdayon kini sa usa ka district hospital aron nga mahatagan og atensyong medikal. Sa report sa otoridad na unlod ang gisakyan niini nga motorized bangka tungod sa kakusog sa balod sa kadagatan atol sa ilang pagpanagat. Padayon sa pagpangita sa lain pang tulo ka mga mananagat nga nagpabilin sab nga missing. Nga mo sila Felix Berto Palmahil, Roderick Harvey Relampagos ug Jovel Olarte. Nanawagan sa bug kooperasyon ang otoridad ngadto sa publiko sa mga dunay impormasyon nga mudangup sa pinakaduol nga Coast Guard Station alang sa hinanaling pagluwas sa mga na-missing pa nga mga mananagat. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.